Drama presents Handumanan So Ka-awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Bukinig ko sa kalalaki nga taga Cebu City. Nga matatampo, nagdasingan nga David. Dong, ikaw di ba anak sa itong anak ka? Day, Ayaw siya pasakti. day, Diyos ka. David, mahal kayo, tika. O kagatong anak. Mahal kayo. Mahal kayo to. Diyos ka. Diyos ka, day. Day! Diyos ka! Day! Bay, kuyog na mo sa weekend. Ha? Asam ta? Laagod. Nasa may pailaila ni mo. Di na ko ba eh? Bay, tulo na katuig. Milabay, sukad na namatay ang imong asawa. Nasitsis ka. Ayaw diday mong kauglingon nga magmalipayon, eh. Yun na. Bay. Sige na ba? Panahon na nga maglingaw-lingaw kag balik. Bay, mo na akong gigo nimo, si Valerie. Val, ako migo. Si David. Ay, nice to meet you. Nice to meet you, Pod. Tinood din ang gingon sa imong amigo na ko nga gwapo ka. Oh, ha? Oh, ha? Uy, Aha. mauwa ko sa tahan, ha? Tinood bitaw, gwapo ka. Cheers? Oh, cheers. Ako ba? Himantayon magi ko, no? Kapantay ko ay. Sige na lagi mo kuyog ni Valerie. Saman, ganahan ka niya? Ang tinuod ba eh? Akon. Gaan akong buot niya. Ngunya, dagang sa butang nga magkasinabot mi. Sa akong tanawbot niya, buotan siya. Okay. Kung naigugma ka ni Valerie, panguyabe. Bay. Mana, Val. Ganahan ko ni mo. Kung masagot ka, o dawato lang ni mo nga kong anak. Manguyab ko ni mo. O kung imo kong sugton, mag-ipon ta. David ang tinuod. Ganahan sa kunimo. Sa una pa lang higayon nga nagkita ta. Nakagusto na dayon kunimo. Tinuod. So, unsa man? Gisugot ako ni mo? Yes, David. Ogo. Musugot ko nga mag-ipon ta. Salamat, Val. Isuada ko ni mo. Buhaton ako ang tanan naron, matagan ti kagmayong kinabuhi. Salamat, David. Val, ang akong anak si Pexi. Pexi, nak, si Tita Valerie ni mo.
Hi, Pexie. Siya na kung pag-ong mami, papa? Oo na. Ganahan ka? Yay! Naana kay mami! Salamat ha. Nga gidawat ko din mo si Pexie nga muragi mo. Dili man sad gud liso di kugmaon si Pexie kay grabe man ka sweet bata ah. Lagi? Val, naon to yung plano? Plano? Oh. Gusto nda ko nga mulargas gawas. Aron, mas matag ang tamo ni Pexie og nindot nga kinabuhi. Unsa? Oo niya. Biyaan ko di mo nga magbantay sa imong anak. Valoy. Ang buot ako ipasabot ba? Magunsa na namin si mong anak kung wa ka. Val, maunta na akong ihangyo ni mo. Samtang to ako sa layo, ikaw na ibantay ni Pexie din eh. Kung okay ra. Gusto lang ko nga matagan ta mo labaw pa sa inyong gikinanglan. David. Bakoy lang ito mo. Kundi, matagan ta mo kalipay. Kung maon na. Sige. Okay ra. Basta baya ha. Dili ka mangita og lain didto. Isa at na, Val. Mahal kita mo. Kumusta man ka diha? Niya, Val. Okay ra. Nadawat na ni mo akong ipadaga hapon? Ay, yes, Han. Thank you kaayo ha. Nakapalit ko sa kung mga gusto. Si Pexie, kumusta man? Pwede na ko siyang maistorya? Ako siyang ipalitan siya mga duwaan nga gusto po niya. O niya, may mga sinina po siyang bag-o. Ako bitong gingnan nga nanawag ka pero busy na kayo siyang duwaan nga bag-o eh. Mau ba? Taon sa kong anak, eh. Nala, sige. Ingnalaw niya ko kung unsay kinahanglan ninyo ha, Desbay. Aron makabadarayin ko. Okay, Han. Thank you. Pagamping diha, ha? Sige, Han. Kamu po diha. I love you. I love you too. Unsa? Sugad ba sugad sa imong paglarga diha? Wag ka makasway og video call sa imong anak na si Pexie? Oo, bay. Laim na kong feeling, bay. Oh, nga naman day. Unsa ba imong duda? Wa ko'y magduda, pero lagi na akong gibati. Okay, ani na lang. Aron mahilo na ka. Wadto niya ako sa inyo kung makalugar ko, ha? O niya, balitaan na ka. Sige, bay. Salamat. May ang mong silingan bining chat. Ano maka? David, ako pa nimo muli ka. Kay naagay dili maunga pangitabo dinhi sa inyo samtang waka. So may pasabot niya ini. Nganong nakulbaan kong mayo? Di ba mo? Kinalang mo pa uli ko. Og di ko mapahibaw ni Valerie.
Aron na ako gid mismong makakita kung nabay dili mayong panghitabo sa amo. Niyan ako Pinas. Ug niyan ako tungod sa Mumbai. Og nagpa-as if kung tama. Nagsuloob ko ning overall na uniform para maintenance. Usa ka cup nga dako og baga nga face mask. Ingon man fake nga glasses. Siguro kung di ko mailanan niya. Manuktok na ko. Mayong buntag, ma'am. Ako day ang plumber. Naara dito sa kusina ang gripo nga ako'y patarong. Dali aha, kaya ako'y bisita nga moabot karon. Laos lang dito sa kusina. Sige, ma'am. Sa Miss Pexy. Anong mo siya din, eh? Auntie Bal, pwede o niya na lang panitiwasan og laba. Sakit na kayo kong kamot. Kanya, gutom na sad. Unsa? Unsay unya? Gimpaktaon ka ning baya, maong lihok diha? Inuo. Ayaw pa sige kinapulan? Kadaot na sa akong anak. Pexy! Papa? Hinaka! Hinaka, Papa! David? Ikaw na? Nagpakaroon ingnon ka nga, plumber? Oh, ako. Aron akong makita ang tinuod kung unsa gyud ang panghitabo. Gisalig na ko nimo ang akong anak. Unya mao ni akong makita ron. Gihimo nimong katabang ang akong anak. Ha? David, wa, uy. Nagduwa-duwa raman Yelong! ni. Sugod karon, buwag na ta. Ug pahawa din sa kong panimay. Hayop ka! Ako gyud siguro nga bayran nimo ang mga luha ni Pexy. Ang imong pag-abusar niya ug ang pagpasakit niya. David, sorry. Sorry, pasaylo ako. Puso na, Maris! Sayop kayo nga gipasud ka na ako sa mong kinabuhi. Nagtuo kong nakailan ako nimo. Wa man di! Come stop your crying, it will be alright. Just take my hand, hold it tight. I will protect you from all around you. I will be here, don't you cry. Oh, I'm so small, you seem so strong. Sakit kayong mahibawan nga mao na dito'y kahimtang sa akong anak. Samtang ang babae nga akong gimahal o gisaligan, nagpakahayahay og maayo sa akong kwartang hinaguan, unya gihimo lang makaluluoy ang akong anak. So kada to, wa na gid ko mulargag balik. O karon, mas gipili una na akong mahimong single para mas makafocus ko sa akong anak. Dinhi na ng kutob. Daghang salamat, RMN.